Hello guys. Good afternoon everyone. Diyan na pud ko sa ako ang panom nga ampalaya. Ayon, maraming bunga guys. Daghag bunga guys. Daghan ako ani naka-harvest. Napod oh. Anapod ko lutuon karon guys, kani oh butang ag itlog. Ya oh. Yan asad oh. Na pa jud sa ilahom guys. Ayan, malaki. Ayan. Thank you Lord sa blessings. Mahal ang kilo ang palaya karon guys. Daghan na pug bunga oh. Ayun, salamat sa blessings Lord. Ayan, palaya, ang palaya. Matinga ka guys ba kay, oh di pa man diri oh. Karon tanaw nimo gamay pa pagkaugma pastang tago ana oy dali ra. Daghan kay bunga guys oh. Grabe dag bunga. Maka-share na ko ani sa ahong mga parente guys. Share your blessings. Naladya among tanom guys kay wa mi tubig karon, wa mi agas among tubig. Nag brown out man. Daghang kamatis guys ah. Basta mag brown out diri sa mua guys. Di may kaagas tubig ah. Ang sili oh. Naladya sa init, grabe. Sibuyas oh, daghan na oh. Madyo gani kay nabuhi po dahong kuan. Alugbati. Pero wa ay buo lagi karon guys, kaway agas among tubig karon. Alugbati oh. Naha po'y bunga diri ang sili oh. Gamit ka adyo ning siliha guys. Pag magpaksiw ako ayun, lebre. Mahal pa naman sili karon. Na-miss gud ko sa ampalaya ba. Very good ampalaya. Thank you sa blessings. Thank you Lord sa blessings. Salamat Lord.